higala ko gusto maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamatuloy nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa tanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangtanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon nining takna, Ginoo, magadayeg ug magpasalamat kami kanimo nining kay gayunan nga padayon nga pagsulti sa mga binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Bisan pa sa malisod nga panahon karon, Ginoo, pero sa gihapon ang imong pulong padayon nga madungog ug mabati ngadto sa naglain-lain nga mga dapit ug mapaabot ngadto sa naglain-lain nga mga puloy-anan. Hinaot pa nga ang Espiritu Santo magatagad ug magapanalangin sa mga tawo nga nagapaminaw nini nga programa. Bendisyonig panalangin kini nga programa ug kini nga estasyon nga unta, Ginoo, mahimo kining kasangkapan mintras may gamay pa nga panahon sa pagpaabot sa mga pulong sa kamatuoran ug ang mga tawo nagapaminaw, Ginoo, imong hayagan lamdagan ang ilang mga kaisipan nga unta sila, o Dios, makasabot ug unta makakita sa kahayag sa kamatuoran ang ilang mga kalag ug sila imong pagagiyahan sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Sa pinasahiusab nining taknaa sa gihapon kami magadala sa imong atubangan nga kung dinha sa mga puloy-anan nga naminaw karon adunay mga tawo nga nag-ilaid ug nagaantos sa ilang mga sakit, sa ilang mga balatian. Tugote, Ginoo, nga ikaw magaayo kanila samtang sila, Ginoo, paabot sa kahupayan ug kaayuhan sa ilang mga sakit. Sa unang mga panahon, Ginoo, nagpakita ka sa kahibulungan ug talagsaong gahom nimo sa pag-ayo sa tanang matang sa mga sakit. Ikaw among gituhan ug giila nga usa ka Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tugote nga kung sa unang panahon nagpakita kag gahom sa mga milagro sa pag-ayog mga masakiton, unta niining takna, Ginoo, ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata. Nahibaluan mo ug nakita mo kung sikinsa kini sila nga adunay mga balatian sa ilang panglawas. Milagrohi sila, Ginoo, ayuha sila pinagi sa imong gamhanang kamot. O usab, o Diyos, kung doon na may mga taong nagahambin sa mga problema sa bisan unsang butang nga nahimo, Ginoong sagabal sa ilang kinabuhi, tagaig kasulbaran. Salamat, Ginoo, nga ikaw magatubag ug maghatag sa amo nga mga pag-ampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga amo nga madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manduluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamat din kanimo ug dako iamot sa inyong makanunayan nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa dinhi sa bisan diin nga dapit dinhi sa Pilipinas nga naabot nining atong sidya, naabot nining atong programa ug ngadto na sa nagkalain-laing mga kanasuran sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon, maayong gabi, o welcome kaninyong tanan. Well, sana sa gihapon higala sa ato nga naandan, ato lang usa ng ibanan og pipila ka mga text messages ang ato nga cellphone tungod kay wa tay sapat nga panahon sa pagbasa init tanan tungod sa pagadaghang mga text nga nag-abot. Unya, kamo din ang mga nanag-text, ayaw mo ka kuana kay naagi mga text nga laglom na kaayo, unya dili nato pa usa ma-entertain. So turing na atay panahon nga oras nga dili gid kaayo nato inon pa kinahanglanon nga magamit ngadto sa ibang mga priority nga mga kalihukan, mao na ang ari pa maglili sa cellphone, no? So
pasensya na lang mo, pero kining tanan makita ra gyud nato gawas lang kung dunay mag-text o na wa ta ka-receive kana amo gay higayon nga mag-text ta una wa di ay ma-receive, no? Mahitabo mo gud na naka-experience man gud mo kay naa mo sad may inyo nga mga cellphone. Wala to ni masahon. Sir, mag-greet ko og happy birthday og happy wedding sa duha ka managsuon, sir. Ang usa mag-birthday ug mang-adlaw si Monique ug unya sa Miyerkules, sir, Kaslin pod ang iyang igsuon si Dondon. Happy birthday kang Monique ug advance happy wedding kang Dondon gikan ni sa iyang mga cash kasi ni ayan mga cash nga nagmahal kanila sa kanunay. Salamat sa John sa imong pagtagad sa pagbasa sa akong text. Kanunay ni sir nga nagsunod pagpamati ninyo. Okay, daghang kayong salamat, no? May among kalupay nga kamo nagsunod kanunay sa atong programa. Okay, ato panang basahon, Bra John, kumusta na mo diha? Nino bidire si Carding ni sa Maitom. Salamat kayo sa radyo gihatag ni parin nini. Makapaminaw na ni Nino sa radyo. Okay, dagang salamat Brother Carding. Hilig. Natagaan na kang parin nini o kanang radyo. Tinugod si parin nini. Di gud magpahibaw sa ako nga manghatag di ay siyag radyo. Huwag magpahibaw pa sa ako. Mangayo pag ko eh. Okay. Anos taga-dua man gibintaon ko radyo sa balay. Ang ako oras cellphone rin ko mamati. Okay, ito paning basahon ni. Resulta sa pagkahubog kay manginay na lang sa mga anak samas na tabo kang Lot. Dili unta kadto may tabo kung wala pa mahubog si Lot. Agi kanis atong amigong gwapo si Brother Jojo Leccionas diha sa Tambungon, no? Okay, malagi mag-anak lang pag umangkon pa o apo mahitabo ng mga ingon ani. So lagi ang kining likor ako kananaan ginikana ni sa tanang mga one of the heinous crime na mamagna sa tao tungod na sa ilang kalango sa isog nga ilimnon ang ato magaling gituban kadali ng buntag wa mabasa. Ayong buntag niya pa-relieve o para John moinong gihapon ang mga SDA basta dili makadaot maunay nakaparat o maghubag na ang atay sa palainom magsakit na ang pasangilan ang Ginoo moingon dayon pagbuot ni sa Ginoo na sila raman ang sige o palit o green pirik-pirik o kulafo o panigarilyo po anuhusan lagi ang atong ilong ang ilong dili na tambutso parinini ni agi kanikang parinini hilig po na salamat sa inyong contribution pre diri sa atong programa nya lipay ninyo kapul isponsunod ni atong programa pre tinuod jud na inyong mga brand. Ako katoliko ko pero nagbasa ko sa inyo Biblia tinuod jud kayo pero ubang relihiyon patay taghan kaayo mga laglag sa impyerno. Okay, salamat kayo nga nagbasa po kang Biblia. Well, napatay basahon maunay nakadaot sa tao, sir. Ang tao kumbinsido nga ang pag-inom o ang pagpanigarilyo dili makaayo sa panglawas sa tao. Pero nganong ilan ang gihimo tungod kay ang tao di na gyud mahigugmaon sa maayo adto na mahigugma sa makadaot. Salamat sa pagbasa, sir. Si Loring Duaine. Okay, dagang ay salamat sa ni brother o sister ng Loring dito ng Loring good. May pwede madas laki, pwede madas babae. So salamat kay brother or sister, no? Mayong gabi Brad si Ninoy Batiktik ni sa Hagdan Santa Fe, Cebu. Hinsakton gud na ang imong gipasabot sa naminaw. Sa tao lang na masinupakon sa kamatuoran. Okay, dagang salamat brother Ninoy Batiktik. Din
sa Hagdan, Santa Fe. No, salamat kaayo unya. Salamat ang gabi diha sa akong the only brother o sa pamilya o nila ni Arjen o ni Junjun illustration o ni ng Clareng. Sakto mo na brad, gihugasan ang baboy. Kana diay inig-ihaw. Pero wala na hugasan sa Ginoo. Mga yabag lang na sila o mga utok. Okay, dagang kayo. Salamat. Nga, napatay basahon pag yun. Brad John, maayong gabi idha ninyong tanan. Palihog ko great sa ako ang tiyo Romar Villacampa na nagsailog karong adlaw sa iya birthday. Sorry kayo. Deleted na lang din di ko usahay maka-update o basa tungos kadaghan sa text. So deleted na lang ni. And more birthdays to come. And dalaygon ang Ginoong Diyos tungod kay siya ang dakong paglaom sa ato ang mga kinabuhi. O great usab ko sa iyang asawa na si Ate Linda o kadtong mga taga-kurtihan na nagharana sa ako ang tuyo. Salamat tayo kaninyong tanan o salamat sa pagbasa. Okay, dagang salamat good po. No? Niya patay basahon din. Good evening, Brad John o Brad Libo. Nindot kayo pagka-explain alang sa mga tana. Ayaw pagahia inyong kasing-kasing. Sa nabati nino karon nga kamatuoran, ang Ginoong nagatamuktok sa inyong kasing-kasing o nagahanga nga inyong pasudlon. Busa ayaw na pagduha-duha kay ang panahon padali na lang kaayo matapos. Klaro og tin-aw kayo inyong nabati, busa tuuhi o ikinabuhi. Dagang salamat sa pagbasa Brajon si Cherry Levero de Aini from Vicencina Church. Okay, dagang salamat Sister Cherry Levero. Laki na pagkaanig babae kay na ako kuan kinini ang nganpod nga ig-agaw ig pagsa sa akong misis Cherry, pero lalaki man si Pastor Cherry Valencia. Okay, niya pa tayo basahon sir. Di na lang ni pangutanon ni so dili usa nato ni matagaan o kuan karon. Pagtagad kay ni amin tay pangutana pangtiwason og tubag gikan sa Villanueva, Calabian, Leyte. Okay, niya atuloy basahon tani. Mayong gabi ininyo, Brad, naminaw ko karon, Brad, Alex Urhulme, o nangamusta ko sa tanang naminaw karon gabi una, o God bless you always sa tanan. Salamat. Okay, Brad Alex Urhul, pinding usabunhan yung pangutana, Brad, kay di ama pamagi atong atubangon. So, mayong gabi ininyo, Brother Alex Urhul, o uban sa inyong pamilya. Last text akong basahon. Sir, niingon ang akong lolo nga kuno ay pangutana mo gihapon. Sige, ato lang gihapon sa ano nga hanyoon nga paabot-abota lang mo kay di apatay padayon ang pagtubag sa pangutana. Well, si Brother Libby sa bili pa mabasa o mga pipila ka mga text messages sa iyang cellphone ipalugog ni sa atong monitor Brother Libby kay basig marinig na po dinuuna mawala na po dinuun. Okay, maraming salamat Brother John. So may gabi mo sa tanan natong mga listener kutob sa naminaw karon o giabot sa live sa atong broadcast atong mga viewers ato siyang ginawelcome ng gabi na sa atong naminaw sa Jesus is our hope. Ato na pang galang ang mga nagalantaw karon sa atong Facebook live. Ngayon si Darren Joy Bitos listening. Ang gabi niyo din daw. Nasab si Sister Rose sa Balad Tani sa Bahal. Ang gabi Sister Rose. Lapon si Lord Junkie Villosino Figueroa. I'm listening. Ano si Brother Bibel Masibo. Good evening sa inyong Behaved Lives. Ano na po si Sister Eileen Mainit Pantalon. Good evening sa inyo mga Kuya Libo o Kuya John. God bless.
Reyes. Mayroon si Lolita Anciano, I'm listening. Ano si Brother Elgin Lagarisa Dagami, watching from Naval Biliran. Ano naman siya si Sister Rose sa Balag, ngayong gabi sa tanin. Mayo karong gabuhan na kay Claro kayo ang audio diri sa Abay Bohol. God bless. Mayong mayong gabi dia sa taga Ubay Bohol, ha? Kumusta man inyong humay na? Naghanap rin yung humay na Ubay Bohol, Brother Libo. At tinasan si Pastor Junel Samunti Arsenal. Mayong gabi mga igsoon, kumusta ka mo? Maghinaot ko nga kamo nagmalampuson sa pagwali sa Ebanghelyo ni Kristo. God bless. So, thank you kay Pastor. Thank you kay Pastor. I-apil sa mga Pastor kay kamo na-apil na sa gid mo na kay naaman may buhaton kay kami di aramin sa ubos ng level kamo medyo na taas-taas pero pariyara na Pastor buhak sa Ginoo. Salamat sa inyong pag-diri sa atong programa. Welcome ka. Nani sila sa kapitulo versikulo. Niyasan si God Vincent. Mayong gabi sa tanin, greet lang ko sa mga taga-Kadauhan Church na nagpunta kasi karon og ugma sa simbahan. Ano si GLBF. Mayong gabi mo. Okay, salamat mo sa mga nagbuo na ito karon. Ato ni tanang higala ang ubang mga naglantaw karon sa atong programa. Okay, ato ni tanawin. Okay, di magyapon na ito makita dahil. Ato na ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Walang to sa pangutana. Muna ang ikaduhang text ni Mike sa Villanueva, Caloocan Leyte. So Brother Mike, walang ko makaila nimo pero 2 times na nga na-schedule ko din sa inyong association sa Villanueva. Nakaanha ko. Salamat kayo ninyo diha sa Villanueva. Walang kita magkaino na tayo, Brother Mike. No? Nakaanha ko diha sa Villanueva SDA Church. Wala to nung basahon mayong buntag Brad. Maubang, salamat kaayo. Naglisod man gud ko pagpasabot nila kay gamay pa lang akon na mauhan. Muingon man sila na sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo na hinuan na ang tanang mananap. Noong nangayo kong teksto kini laging BIBI sa mga iglesia ni Kristo. Okay, muna imong ko Brother Mike. So ayaw na lang na og pagka-ipa o ayaw na lang na i-worthy, ayaw na lang na i-precious pa kanang ilang mga BIBI sa Iglesia ni Manalo kay bisan pa sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles o uban pang mga sumusunod kung ato gud siksikon ang Biblia nakadawat gihapon sila sa mao nga butang sa mga pagpani-IBI. So dili na ikahibulong kay kabahin ra na sa atong masinapi sa pagpangalaga des Ginoo. Ayaw kaluya kay bag-o para ba pud hinuon kang nabautismohan di ay. Okay, atong balikag basa. Maayong buntag Brad, mauba, salamat kaayo. Naglisod magud ko pagpasabot nila kay gamay pa lang ako na mauhan. Muingon man sila nga sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo nahimuan na ang tanang mananap. Maong nangayo kong teksto kini laging BIBI sa mga iglesia ni Kristo. So ang tinuod Brother Mark, normal na sa mga nalangalagan sa mga askamaturan kanang mga pag-BIBI. Okay, matungod anang ilang gisulti matod pa, no? Una duha lang nga kabutang nga nasulti na nila. Una kana tungod kay mao gipatuo sa ilang mga pangulo sa simbahan. Duha na kabutang. Pangalawa, kung wa man na ikasulti o ipatuo sa mga pangulo sa simbahan, ila na nga kaugalingong pangampas o mga panguna-una. Apan kung ang Biblia mo'y atong susihon o may ato gud nga basihan, wala o wala gud kay makita diha nga sa pag-anhin ni Kristo
iyang gihinluan ang tanang mga mananap. Tanawa, tanang mga mananap. Unang-una, gikan pa dito sa panahon sa lulok. Tandaan nato niya. So, Brother Mark, daw di man tingali mahuman karon. So, sundo lang una ni. Ha? Kaya, pila na ni kagabi nga maunay ato di-entertain, no? Ang inuhang nga pangutana. Sa diha nga ang lulok ni abot sa kalibutan, tandaan nato, Brother Mark, nga naapil dito ang mga mananap ug niadtong panahon na wala pa'y nagakaon og unod o kun flesh o meat, kundili mga bunga sa kahoy ug mga hilamon, kay diha naman ni naduon na dugang ning mga hilamon na mga herbs sa human nakasa ang tao. But plainly ang Biblia nagsulti nga ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo sa tao ang nagsukad gyud diha sa mga bunga sa kahoy, sa prutas. Pag-abot sa lulok nga gihukman na sa Dios ang kalibutan, kapid-an na sad ka mga katuigan gikan sa pagbuhat sa kalibutan, didto na nahibaloi o didto na na-mention nga diay ang mga mananap nga gibuhat sa Ginoo duha ka klase, mahugaw ug mahinlo. O ingon ni ana. So ang pinada sa ilang pagpamatuod nimo sa diha nga nagpakatao si Kristo, gihinluan ni Kristo ang tanang mga mananap. And that is a lie. Bakak na, Brother Mark. Una, pamatiin ni gisgutan din sa City 1 sa kinaniang ogdo sa Hinesis nagingon, og sa Jehova miingon kang sumunod ka og ang tibuok ng panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatan. Sa tanan nga mananap, mao na niya, sa tanan nga mananap nga mahilo, kumuha ka og pinagpito ang laki og ang bayi og ang mga mananap nga mahugaw, pinagurha laki og bayi. So dinhi na mao ang una gyud nga pagmensionar na pailang nga sa mga mananap di ay nga gibuhat sa Dios, ha? Kung padayonon ninyo ni pagbasa, bisan pa ang mga kalanggaman, bayig laki, pinagpito gapon. Dili na nahibaluan, nga doon na di ay gibuhat ang sa pagbuhat sa Ginoo mga mananap, doon ay gitog mahugaw ug mahinlo. Yun na, ha? Pagbuhat sa Ginoo. Karon atong balikan ang sentido sa imong pangutana nga matud pa, ha? Sa mga miyembro sa Iglesia ng Manalo, nga sa pagpakatao ni Kristo ni ining kalibutan na iyang gihinluan ang tanang mga mananap. Balikon ako, Brother Mark, nimo og tanang naminaw, duha lang nga kabutang kung ngano nga ilan nang nasultis imo. Unang-una, tingali og maunay gitudlo sa ilang mga pangulo sa simbahan. Tingali ha, kay ingon ana magina kay kanang mga pangatarungan sa mga membro nagsukad manggod kana sa mga pangulo tungod kay ang pangulo maumay mag-nurture sa ila. So in terms of nurturing, duha lang ni ang membro ginurture sa bakak o ginurture sa husto. O ingon ana, ginurture sa sayop, ginurture sa tinuod. Karon ikaduha mauni nga nahingo na nilang rason o pangatarungan tingali sa ila lang mga bana-bana na sa ilang hunahuna. Ug wa kanay laing kapaingnan pa ug nganong naingon-ano ni ang ilang rason ikatarungan. Pero balik sa punto nga sa pagpakatao ni Kristo, gihinluan ang tanang mga mananap. Sa atong gibasa karon nga ang mga mananap ni mga langgam nga gibuhat sa Ginoo dunay mahugaw ug mahinlo. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga sa pagpakatao ni Kristo gihinluan niya ang tanang mga mananap, unsaon man sa paghinlo sa hinlo na nga daan. Kay nga naman ang gibuhat sa Ginoo, ha, nga sa mga mananap ug sa mga langgam mahugaw ug mahinlo. Nang pagkatao ni Kristo, iyan ang gihinluan ang tanang mga mananap. Karon unsaon man paghinlo sa hinlo na. So mauna, Brother Mark, ang
butang nga pasabot dinhi sa balaang kasulatan karon sa tinud-anay lang gyud kung ato gyud siksikon ang Biblia sa pagpakatao ni Kristo niining kalibutan, dili na maoy tumong, dili na maoy katuyoan sa iyang pag-anhi nga iyang hinluan ang tanang mga mananap. Hinunua sa pag-anhi ni Kristo iyang hinluan ug luwason ang tao nga nahugayon sa sala. Maunay katumong ug katuyo sa pag-anhi ni Kristo, dili kay ang mga mananap mo iyang tumong nga iyang anhion aron iyang hinluan, kundi sa pag-anhi ni Kristo ang iyang tumong ug katuyoan ang tao. Iyang hinluan kay nahugawan pa sa sala. Ingon yana ang katumong ug katuyoan. Unya pamati ra gud ni ang gihisgutan sa Isaiah 7:14 sa mga gipangtagna na daan sa mga propeta. Propeta gani mga manalagna, boybot pasabot anang propeta. Karon kung atong basahon sa Isaiah kapitulo 7 bersikulo 14, mao ni ang napanulong sa mga manalagna o sa manalagna na si Isaiah. Nagingon, busa ang Ginoo gayud mo'y muhatag kaninyo og usa ka timaan. Tandaan nato, ang Dios mo'y muhatag og usa ka timaan. Unsa nga timaan? Ani karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Mao ni ang usa ka ulay, meaning virgin. Manamkon og ang usa ka ulay manganak og usa ka lalaki, din ang iyang ngalan pagatawgon nga Emmanuel. Gawas nga gisulti pagyud nga kining batang lalaki nga mga matao nga ang iyang ngalan pagatawgon og Emmanuel, may lain pagyud nga gisulti sa propeta. Nag-inyo dinhi sa 9:6 sa Isaiah, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. Moni na ngalana, una Emmanuel, sunod ang iyang ngalan tawgon kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdaet. Sa laptod, ang tanan anaa kang Kristo gitagna na sa mga propeta. Naan kay ipaanak man ang usa ka bata nga lalaki nga pagatawgon og Emmanuel. Dinhi sa bag-ong tugon ang una gyud nga paghisgot may tungod kang Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 23. Mauni ang gihisgutan nag-ingon dinhi matud pa sa mga bersikulo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paggananlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Tumani nga ang pagpakatao ni Kristo ang katuyuan sa pagluwas sa sala sa katawhan, dili sa paghinlo sa mga tanang mga mananap base sa nadungog nimo. Karon ang pag-anhi ni Kristo tuman-igod nga ang tumong og katuyuan sa pagluwas sa iyang mga katawan gikan sa ilang mga sala, dili ang paghinlo sa mga mananap. Karon kung atong tan-aw dinis 22, kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasangkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Kining butanga, Brother Mark, nagpaila o nagpasabot lamang nga dili gyud ikatago ug dili malimod nga si Kristo Dios kay gitagna ng daan nga ang kahulugan ni ining ngalana ang Dios uban kanato. Pero kini gidinay kini wa dawata
ug wa tuohi samtang ang wa ipahayag sa Biblia mao'y gidawat o gituhuan. Pero dili sa payan, ang importante nga kining programa nga inyong gipamati nagtug-an, nagsulti sa gitug-an o gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. Well, akong balikan ha, nga ang pag-anhi ni Kristo, ang iyang tumong ug katuyuan, mao ang pagluwa sa sala sa iyang mga katawhan. Mao na ang gipasabot sa Biblia, dili kahinluan ang mga mananap. Pamati Brother Mark o sa tanang naminaw karon sumala sa Juan 3:16 ug 17 gisulti kay gihigog na gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang tumong ug katuyuan sa pag-anhi ni Kristo, ang iyang tumong katuyuan, ang pagluwa sa kalibutan, ang pagluwa sa katawan, dili ang paghinlo sa tanang mga mananap. Ingon ana ba kaklaro Brother Mike sa imong una karon imong dalungan ang pulong sa Ginoo, ha? Ang pag-anhi mo kay gihigog na gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya gihatag niya iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kini ang tumong ug katuyuan sa pag-anhi sa anak sa Dios nga ang tao makabaton pagbalik sa kinabuhi nga walay katapusan kay ang kinabuhi nga gihatag sa Dios nga walay kamatayon naputol kini tungod sa sala. Busa si Jesus ang paglaom. Muning atong programa Jesus is our hope. Si Jesus ang paglaom lamang sa tao nga kadtong kinabuhi nga walay katapusan nga naputol tungod sa sala, mapabalik, mapasiguli, pinahagi kang Kristo nga ang tao makabato na og kinabuhi nga walay katapusan. Ngali kung imong basahon sumala sa Juan 3:17 nagingon kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan pagahukman pinaagi kaniya kundi aron himuon maluwas ang kalibutan. Busa mauna ang tumong ug katuyuan Brother Mark sa pag-ani sa anak sa Dios aron luwason ang kalibutan, aron luwason ang katawhan, dili base o dili na pituod nga nianhi si Kristo unya aron himuan ang tanang mga mananap. Pero lagi walay sapayan bisan maunay imong nabati kay matud pa nimo naa manggid na ang mga pag-BI, di ba? Karon niya kung si Kristo gipadala dinhi alang sa pagluwas iyang katawhan sa sala, ang taong makasasala, ang taong nahulog sa sala, kinahanglan muduol ngadto kang Kristo, kinahanglan muduol siya sa Ginoo. Kung ang imong basahon ang Isaias 1:18 nagingon, umari kamo karon usahon ta paghusay, bisan unsa ka pulas yung sala papution sama sa nibi. Nagingon umari kamo karon, dili pwede nga ika ang Dios mo'y muduol sa imo, ikitang makasasala mo'y muduol diha sa Ginoo. Mao nga sa pag-anhina ni Kristo, bisan wa na nato maadto si Kristo, kita mismo muduol sa iyang presensya aron ang atong sala mapasaylo. Kung atong basahon dinhi ragud sumala sa unang Juan 1:9 gihisgutan dinhi matud pa, kung isugid pa ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon na tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Mananap bagoy gihinloan sumapa dinhi, dili ang tao unsa may gihinlo sa tao, ang sala. Mana badumhat nga kung kanang ilang mga pamatuod nga sa pag-anhi ni Kristo, gihinluan na ang tanang mga manganap, wala na mutakbo, wala na musigo sa mga butang nga gisulti dinis Biblia. Balikon ko ang Biblia sama sa usa ka timbangan, maoy taksanan ug sukdanan sa magsalamin nga imong makita mahibaluan mo
kung unsay tinuod o dili tinuod kung ikaw magsusi sa Biblia. So ingon ini ang gipasabot dinhi Brother Mark ug sa tanan nga naminaw, no? Unya karon isugid pa ang atong mga sala. Sa diha nga ikasugid na ang atong mga sala iya tang hinluan. Okay, last text nga akong basahon Brother Mark kay si Brother Libby maghatag og dugang na paniini nga pagpasabot dinhi sa Herbihanon Kapitulo 10, versikulo 10. Kung ato ni tan-aw dinhi, mag-inyo no? Ato ni basahon. Ug pinaagi sa maong kabubuton, kita nalahilo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. Kita mo gihinloan dili ang mananap ug unya sa unang panahon ang makasasala maghalad og mga mananap. Pero sa pag-anhi ni Kristo, giwala ang halad sa mga mananap ug ang iyang lawas mao'y gihalad. Nag-ingon dinhi ug pinaagi sa maong kabubuton, kita nang hilo gikan sa sala, pinaagi sa makausara ug dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. So ingon niya na ang tao may gihinluan sa sala, dili ang mga mananap nga naman kay mahugawan ang tao tungod sa sala. Okay, Brother Mark, ugma sa gabi amo ning padayunan kining bahina sa pagpasabot nimo ha og sa tanan nga mga naminaw. Dinita urong usa sa Herbihanon Kapitulo 10 versikulo 10 ug ugma sa gabi ato ning padayunan sa pagpasabot kining mga bahina. Kung sa bili pa si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatin-aw nining mga bahina, palihog ko Brother Libby og tan-aw diha og unsa may dagan sa ato nga monitor og kinsa ni ang atong mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John ato ning tanawang higala ato nga mga higala nga naghatag og mga comments atong basahin si Roy Bermoy Laria kanindot na pod sa tapi karon. Ano na po si Brother Elmodang Flores sa Tubuso, mag-texter kaming imong mga kailang mga iglesia ni Manilo, mga puro lang sila mga bakako o managpatalang sa mga katawhan. Mga baboy-baboy nga giapil o hugas sa dugo ni Kristo. Aw, mga sila tuhuin mga tao nga sanay kutak o utok. Di kanina Brother Elmodang Flores. Nga po nakiguba na to si Mungay Charis Lopez. May gabuda mo nanay. Good evening, Bajon o Brother Libe. Good evening sa mga tanan na taga Sandaneo. Ato sa mga basahan ni Galang, iban mga nagre, pero ito sa ating cellphone na tatanayan. Nakiguba na ito karoon si Mamlia Albitin. Mamli, kumusta mo din ha sa Amerika? Maayong gabi. Salamat na nag-view ka sa atong programa. Mamlia Boratso Breton. Ano nga po si Sarah Katampaton, Maylin Dignos, na si Brother Winnie Ibina. Ano nga po si Sister Florida Amore Sigarino, si Amy Bayonon, ano si Emily Bilang Hilig, ano si Selena Alga Selena, ano nga po si Sister Elsie Long sa Australia, si Monjong Muslim Team Japon sa Australia, ano nga si Joel Lecciones, ano nga po si J.B. Hiralia, si Jelly Ann Sibaliano, Lina Beligas Naderos, nakikibang sa dito si Rosalind Quijano, ano nga si Janelle Silat Silagan, si Chief Eben Arson, nakikibang nito, si Maribeth Tabuklaan, ang CSD Sidney Jimmy Bucar, si Munis Takelio, ano nga po si Blaine Sansa, nakikibang ngunit atong mga nag-view karon wala mag-comments karon kagabi.
Okay, padayon tahigala nga Sa dili pagka Brother Lady, ato diay i-acknowledge din sa atong program si Ma'am Bernice Fernandez Adams nga naabot na gikan pod sa Florida, USA. Naros na ilog, Ma'am Bernice. Maayong gabi nimo uban sa imong pamilya. Okay, ato ning basahon gikan kang Brother Doming Bunukan. Good evening ninyong tanin diha sa Station Bad. Ayon sa atong texter karon nga si Mark igsuon sa mabasa nito sa Isaias 24:5, kini nagkanayon nga nabulit sa hugaw ang kalibutan tungod sa paglapas sa balaod sa Dios. Gikan to kang Brother Doming Bunukan, may pagayang mensahe unsa man in taon sala ni baboy nga mauman kahay gihinluan. Labot sa katuyuan ni Kristo sa pag-alinis kalibutan. Okay, napatutunan unsa man diay ang mga butang nga nahinluan sa Dios. Okay, pangutana mo na. Lapod si dagay ni sa dagay ni nga pamilya sa Katmon Naval naminaw o nananaw ni sa inyo si John dagay ni. Salamat niyo nakabiyo mo karon sa ato nga programa. Brother John Dagani. Okay. Badlid nakakita ni Miss Ino may sambay na taon akong anak na makakita sa inyo. Salamat niyo. May hindi mo na cellphone. Kaliwad lang ta sa FB. Makikita na ta sa ato nga programa. Okay, good evening, Bagalib. Tinaw na gyud kaayo ang pagpasabot o naalang sa kang Mr. Texter o dili siya magdugang o sosis Biblia Brad. Edito ni sa Biliran Tang sa pagbasa Brad. Ngayong gabi niya Brother Edito sa Biliran Province. Okay, Brad Lib, mangayo ko number ni Bajan si Luli Batiktik sa Hagdani, Santa Fe. Okay, Brother Linoy, nag-text pa mong kasako, di ba sa ganit na ako, ganun na, ako itong number, umong butiksan, naana kay number ako, Brother Linoy, batiklik, diya sa Hagdan, Santa Fe, naana, ang ang akong number kay, ganun na, akong gibasa, imo itong text message. Ate, i-appel nga ko great akong isuon Brad, si Brad Pablo Jason JR, gikan ni Brother Mario Alquizar yang gigwit ang iyang igsuon, no? Niya po itong tanawon higalaon na sa ato nga screen mintras may panahon pa taning pangbasahon. Mayong gabi sa tanan labi na sa inyo ang call. Diha padayon sa pagmensahe hangtod sa katapusan. Greet lang ko og maayong gabi sa tanan nako nga parents og sa mga igsuon sa Lambusan Church kay Lolo Dulong og Lola Lydia, Liamorin family, Villeta family, Frasco family, Ate Jele, Kabagi family. I miss you all og family Ursula from Janine Pangantihon. Okay. Salamat sa Janine sa imong pagbiyo, no, pagpakiguban sa ato nga tulunganon. Niya pa atong tanawon higala unsa man di ay ang mga karne nga gibaligya sa merkado, wala ba di ay baboy sumala sa unang Korinto. Sila inon talapon na higala Pagpano na ang iyang gikan sa unang Korinto 10:25. ato na ang hisgutan mga higala kung unsay ipasabot ana, no? Kay lagi kung ang doktor masaya pagresita, delikado mamatay ang pasyente. Ang usasad ka magwalig masaya paghubad sa bersikulo nga nabasa, maka-imperno po na. Nilato ng humitan ang parang aron dito mabukog mahigalag unsay ipasabot ni ng unang Korinto 10:25. Karon dito sa pangutana ni Mark. Ang pangutana ni Mark nga pagkatao pa ni Kristo, gihinlaan ni Kristo ang sa ito ba dyan, ang parang butang?
Okay, sa iyang kuan Bandelibe, sa iyang gikahibalag lang ba nga mga membro sa Iglesia ni Manalo, nagsulti nga sa pagkatao kuno ni Kristo, gihinluan ni Kristo ang tanang mga mananap dinhi sa kalibutan. Okay, salamat mo. Pagkatao ko ng argumento sa iyang na istorya nga lain nga pundok. Ano ang gisulti pagkatao ni Kristo, gihinluan ni Kristo ang kantong tanan ng mga marinat na mahugaw. Parang makaon siguro kay wala sa ginay katarungan ng higala sa atong higala nga nilakaon na pagkatao ni Kristo. Pero adunay daghang mga verses ang gipangbasa sa Bible John kung unsay katuyuan nga nga may ani si Ginsos. Ang tinudigala sa sinugdan sa wa pa mahulog ang tao sa sala, nindot kaya ang kahimtang dito sa tanaman sa Eden. Imong mahulagway kung basa ng Biblia, makahingos sa pag-istorya sa Dios na pwedeng mabisita ang ginito, mag-istorya, mag-ihinabi nila. Pero ang nakaputol ng anong suod nga komunikasyon sa tao nito sa Dios, ang sala sa tao higala. Ang tao mao'y nagpalayo gikan sa Dios. Sa laptod pagkasulti, ang tao higala nahulog sa sala. Sa Isaiah 59:2, ang sala mao'y nakapahimulang kanato gikan ngadto sa Dios. Ano ang tao higala tungod kay misimang sila sa dalan, imbes na tutudalan pa sa bayas Ginoo nga waan pa'y kumatay ng tao, misimang man ang tao sa dalan sa pagpakasala. Muna ito nabasa sa nakasulat sa 14:12 sa Libros Pangurbiyo, kaya doon ay dalan nga daw matarong alang sa katao, apan sa katapusan niya na mao ang kalaglagan. Daw matarong, daw husto ba? Pero di ay ang katapusan mao ang kalaglagan. So ang tao higala sa laktod pagkasulti nahulog sa sala o niya miabot ang kamatayon sa tao. Sa Roma 3:23 ang taning tao nakasala o nakabsan sa Dios. So kitang tanan nakasala to. Ngayon nakasala ng higala tungod kay sa unang Juan 3:4 naglapas ta sa sugo. So nakasala ta o kay nakasala man ta nawagtang tas paninaos Ginoo. Sama ta sa giusa sa gisambingay sa nawala nga kamero, nawala higala nga kamilos shape ba kamero nawala. Nagipangita doon sa magbalantas kamero sa kagatos kamero pag-ihap niya pagkahapon dito story 99 lang ang naihap in this 100. Nawagtangan ko sa so ilang giblaan ng nabatarini gipangita doon niyang isa ka kamero nga nawala o nas nakaplaga niya kini iya kaning gikogos gibaan niya ngadto sa Turil. Ang kamero nga wala higala kita na mawala hinungdan nga si Kristo gipadala nginis kalibutan. Ang purpose alang sa mga karnero nga nawala. May hinungdan nga sa Mateo 1, versikulo 21. Nga si Jose sa dihang nagunahuna ang siya biyaan niya ilang asawa tungod kay ng buntis nga wa man hilabte. Di pinagos pa niya gisutuhan sa manundat. Ay nagbuhatay mo ginahuna. Kaya ang tinuod pagkasulti ang gisangkon aning imong pangasawunan. Lalang ka na sa Espiritu Santo. O nagmatawag gani ng bata, ang ingalan ni mo na paghanlan ni ng Jesus. Kaya siya ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So muna'y purpose nga nang natao si Kristo gunin ng kalibutan na aron sa pagluwas sa katawhan higala sa atong mga sala. Wala nga ang tuyo nga nanganlan sa Jesus aron hinluan niya ang baboy aron makaon kung dili alang natong makasala. Pero huwag mas gabagala maintain niyo ang atong discussion kaya ito panintagaan o dugang ugma sa gabi. Ako na si Brother Joel Lohira Terana tuana sa Tambungan. Good evening, ninyo kuya o angkol nag-watch me diri sa
Kamsay Paul. So thank you kayo no, may gabi sa mga campers nila karon no. Ah. Inyong pagsunod sa itong programa, may gabihin yung tanan. So hangtong mo diyan no. Okay akong ibalik ang panahon ni Brother John. Sa dili pa hingpit tapuson itong programa niya higala ang ato nga tinuson. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.